Blessed Monday morning. Karong adlaw atong pagahisgutan ang ikalima nga sugo sa Ginoo para sa ato ang tanan. Ato kining mabasa sa Exodus 20 verse 12. God said, "Honor your father and your mother, so that your days may be long in the land that the Lord your God is giving you." Sa Bisaya pa, tahura ang imong amahan ug ang imong inahan, aron molungtad ang imong kinabuhi sa yuta nga gihatag sa Ginoo nga imuhang Dios. Kini nga sugo usa sa napulo kasugo sa Ginoo nga adunay saad kung atong tahuron ug respetuhon ang atong ginikanan. Gisaad sa Ginoo nga atong kinabuhi molungtad ug mahimo malinawon. Ang pagtahod sa atong mga ginikanan dili lang kini kutob sa atong pagkabata, kundili hangtod kini sa atong pagkadako ug kita magkabuot. Bisan pa man nga usahay adunay mga kalain kita sa atong mga ginikanan, hinumdumi kini nga sila gihapon ang gigamit sa Ginoo aron kita mabuhi. Ang pagpakita ug gugma, respeto ug pag-atiman kanila usa ka pamaagi sa pagpasalamat sa Ginoo ug sa pagpuyo nga matinumanon sa iyang kabubuton. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.